Ito tay. Ito nga minus mo dagat tay. Balod man kaayo gud. Gani. Ito ang dagat to. Saragi na tong kuan. Pakuha. Ito lang ang sudanon. Nya. Ang atong ihatag nga pangkuan niya. Wala yun na karoon ni Sam bron tay. Gamay para ba akong matigom bron. Na suko na puturon. Ting exam na pud niya. Paita ani. Ilan tayo, ngita lang ko diskarte tay. Markila lang ko bidikab daw. Para lang maka-income ko karong adlaw gyud. Oh sige. Ngulit ta kay. Na. Pasi kag paabot to siya dito nya. Kay kuha. Uwe sa tatay. Okay. Minus kayo. Lagat na turon. Sabi kuha. Balod manggit kayo. Sudan na natuto tay ha. Oh. Ito eh. Maayo kay nakauli pa mo. Buwa na lang mo nga lumos dito. Bani mo samba. Ba ni mo Sam. Ba ni mo Sam. Nakalimot ka sa obligasyon mo ya? Kuya Jigo! Ang sapit sa haron. Balo ko. Unya! Dili ka pwede makaparsyal nga na. Imong exam karon Sam. Kabalo mo ka Kuya Jigo. Ha? Taga-exam na ko. Sige makukuha sa imo ha. Nga di ka exam kung walay kuan. Di ba pitog bayad? Kay balo bitaw mo ka na naming kamot ni panagat para lang makahatag ka sa mga. Tayo naning kamot. Unya karon. Naangol. Ha? Kuya. Naminaw ka Kuya Jigo? Palibasa. Buwa magkuka ka eskwela. Mo nang makasulti ra kay binana. Nag inaako mo lang. Tama ang putay. Wala man siya ka eskwela. Unya, ug wa day kay eskwela nga laon ra po nimo. Naningkamot man na siya. Para sa imo ha. Ako pa niya, o siya nagpalig-alig. Nga kaya ko niya pa eskwelahon. Kaya ko niya gastuan. Ikuan man gud niya, naningkamot siya. Dagat, pamasahero. Tungkol sa Maugan, imo ha. mauganit tayo. Wa na lang unta siya, nagpaalig-alig nga pa eskwelahon ko niya, kaya na ko niya gastuan. Unya karon. Ha, Kuya Jigo? Unta, parihan na kang duha. Walay grado. Sama nimo. Hindi lang Sam. Kung madiskarte ko ron. Lakaw na! Yan Gusto ako. ko may gitugan mo. Pag-diskarte dito. Magpaabot ko ha. Gusto ko maka-exam ko karon dayon. Sige sige, pabuta ko. Sige, pamasahero na sa. Sobra ram po kami. Naningkamot ng tao. Gusto mo sobra tay. Tama ang budak ng sulti tanan, di ba? Naningkamot man na sa imo ha. Taning ka Ang mo, anaon nimo. ikapila na business tay. Ikapila na. Kay balo bitaw ka, tanawa ang dagat ko. Balod kayo. Ay nag-istorya tay. Kaboy paminawon. Di gahapon mo makasabot. Makabuiset. Say di kasabot, ikaw may di kasabot sa mga. Sobra mi paningkamot nimo. Para lang na maka-eskwela ka. Tay, Oh, am si Sam. dapat na nagpaabot si mo ha. Ako yata yung kwarta niyang ipangay sa kuwa. Ay nakakuan ni ka. Oo, nakabinas mo ko tayo. Nga pasayro na ko nga. Mayo kay naka-grasya. Kung muhatag ba? Kapag yapog ko. Ay, kay nagrasyahan. Yung gani no. Kung tama na po na yung pang-exam niya tay. Naamo to niya nagpaabot. Tawag ka tay, Bi. Kung akong yatag na siya. Oh, Sam. Sam, nanay mong magulang. Buwas na dire.
Oh, Kuya Jigo. Gusto mo orasa ron? Naguna-una ba ka sa kuha? Ha? Aga ni ko diri no kay niuli kay yatang nako tong imong gipangayo sa kuha. May na lang, imong magulang na grasyahan taon. Maayo. Para maka-exam na ka. Maura ni? Ano na pang exam? Pila man di ay? Kuya Jigo. Huna-huna apod. Allowance na ako. Mag-usama na ko dito Ihatod ang tingtag karon. Ihatod? Oh. Asa may purpose ng mga ihatod ba ko nimo? Pero magkasim kasi mga allowance. Makasave sa allowance? Ha? Unya, ang kauna ko dito. Di namin mo kwentahon? Pinanggot. Usa pa, paminaw ha? Dili ko gusto na magpakita ka sa mga classmate dito. Nga inanay mong hitsura? Inana ako magwang? Ngano day, Sam, kaulaw ni mo na imong magulang. Tay! Tanaw ang hitsura oh. Unya, kung istoryahan siya sa akong classmate, makatubag ha siya? Sa imang tao. Muna pa utana. Maulaw ko. Kaulaw ni mo ng magulang ni mo. Una-muna ni paningkamot ni mo para nga maka-eskwela ka. Maulaw ko tay. Basta may naana. Kung ikaulaw na ko siya. Di ko man ang magulang. Magulang. Magulang nga walay grado. Wala ka tungtong ispilahan. Di halos ka ba sa litra? Ayaw po din na ako. Tay, ayaw na pagsambat dari. Ayaw na po ihatod. Kabalok mo, lakaw. Nadili mo sa kasi mong tricycle. Nakasabot kaya? Dili ka gusto rin makasip kasi mga allowance mo. Kuya Diego, paminaw! Dili ka pwede mong pakita sa mga classmate. Nakasabot ka? Sige Sam, kung mo na yung gusto. Ang ako lang niya, na di ko gusto maulawan. Miss kang isa ka litra, di ka kabalo mo basa. Nakasabot ka? Sam. Paminaw ha? Sige na tay, wato na ko. O sige na. Di lang tayo. Kwanta pa man ako niya yung istorya niya. Una-muna ni mo paningkamot. Sam, doon naman Oh, ka. Mayo, Kuya Diego. Manguta na pa kang ganun yung ulit ko. Gumikan ni mo. Wala akong ka-exam. Ano man? Di ba gitagaan naman di ka pang exam? Itaganak ni mo? Unya. Late ko. Sabot ka? Di na ka po kuhan yung mong maestra di ay. Exam yung ka. Maulahin ako. Ha? Ay, sa Kuya Albi. Init ko kang adlaw. Nakasabot ka? Gumikan sa imo ha. Palibasa. Wa ka na patry inaano. Wa ka na kag-eskwela. Wala makainaan na kada yun. Sa naman taon ka, oy? Tanan na ba? Ako nang giatag si Mua. Tanan? Halos magbaktas ng gaig pauli. Ingnan ba ito, tika nga. Ihatod tika, dili ka. Paminaw. Dili po ko gusto nga ihatod ko nimo. Huna-huna ha? Huna-huna sa makadaghan. Maulaw ko. Na makita ka sa kumang classmate kay nana lang ako itsuon. Driver? Gusto may sumaan ng driver? Sam!
Ang buhi kong tarong, Sam! Ha? Nung nabuhi? Nung nabuhi ka? Di ko ba inanay karong kundi gumikan mo? Unya ako! Sito ka tanong mo sa kuha! Naglalay ko! Tumikat po ni mo! Kabalo ba ka? Buhi ko! Sobra na ka, Sam! Ako sobra na? Oh! Sobra na ka! Wala kang respeto sa mga magulang ba? Ha? Dili ka ang respetoon. Na? Sus! Ayaw kong sagpaa. Magic ka! Magic break ka! Ayan! Sobra na kayo kapag kamura ka! Ano naman ka? Ha? Magic! Chico! Paano man na? Sobra na kayo natay! Dapat tigmayo. Huwag akong Gusto tayo lang. tatay! Pili pa ng mautay! Gagom lang akong kasakit ang gistorya na sa kwatay! Gusto rin lang. Ayaw rin yung dapat tigmayo. Busam! Huwag ko kalimot sa mong istorya! Huwag ko'y grado! Hinuod na! Kung gumika na ni mo, Sam! Ipaubayan na ako! Para si mo, ha! Ha? Ayaw na, ayaw na. Mana? Grabe na yung hibuat sa kuha! Ha? Tanang kasakit ako lang agom! Tama na. Magsuon mo. Dili, tay! Eh, Sobra na gina si Sam, tay! Sukat pagkabata, ayaw tay! pagkuhan po maayo. Ay, pagsuko. Palapin na ako na siya, tay! Ay, pagsuko sa magulang. Tanan, tay! Yan! Tanan! Oo gani. Yagwan tani mo. Sige lang. Bastos na kayo na siya, tay! Ipaskwila man unta! Buluin mong balos sa kuha, Sam! Tama na. Maulaw. Dili na naman ako, Sam! Maulawan man po ta. Kita raman po'y maulaw. Dili, tay! Grabe na si Sam, tay! Grabe na pag-lockdown sa tuwa, tay! Mungkin niya ani ng tatay! Sige lang kaya. Siya, naka-eskwela! Kung yan, isukuan po sa tuwa. Ikuan lang po na yan kay Watay Grado. Sabi kayo naka-eskwela ka, imo, may mingkuan po anong istorya. Ano po sa tungod sa imong ha? Tinapatay mo. Yan, sino? Dapat na ko na, tay! Gumika na po niyang batasan, tay! Unya! Bano na ka? Tama na, tama na, Sam. Tama na. Sige! Tama na, tama na. Dapat di pa ko! Ang imong magulang nag-antos pamasahiro tungod sa imong ha? Ano? Ano? Tungkol pag yung ka? Ito nila istorya na, tay! Hindi ko na diya. Ay, say. Ako lamang ko kasi mong magulang. Kapag pa-eskwelahon, kapag pa-eskwelahon, sokol, pag yun mo sa iyong magulang, mga nag-antos o paningkas mo,